Amo lang ito nga mahal. Ako, kaya pasalamat na ikaw wala magkulang sa pagtambag, pagbadlong, pagsaway na ni Ginoo kung kami nagbuhat sa mga salaway ng mga butang. Imo kami hindi bansay-bansay sa kanunay sa mga butang na matarong. Aron kami mahimpit at makahimo kayo sa maging batang mga hindi kitaganan ka naman. Ginoo, balaan ka, sa mong pagkabalaan malulion ka, sa mong pagkabalaan malulion gamahanan ka. Kapaniling tanan ang imong gugma, nagawas-awas, nag-overflow sa imong trono nga ritanan mo, imong grasya kaluoy mo. Huwag mo kaning hangpon na pinaning kapuntagon. Kaya Ginoo, you are God that never cease to love us, even sa among mga kasaypanan. You are God that embrace us kasi kami nagbulit sa sala. Hugaw pa kayo sa sala. And at the cross, Father God, Lord Jesus, you just cried, forgive them, Father, for they know not what they're doing. Ginawa, may himong responsable ng mga sinners, that we need to face the consequence of our sin. And yet, you said these words to tell us how much you love us. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Father, for your Son. Hindi ka buntago ng itugyan mo ang aming pagtuon. Himuang nga dili ka ni mahimong additional info sa among mga hunahuna, kundi makahimo ka kanamo sa paglakaw ng mga tanong kung nga makahatag tungog himaya sa inyong buhay. And this we pray, Father, for your Son, Jesus Christ. Amen. So, atong pagtuon karon is understanding the difference between the Gentiles and the Jews. So, basa ta Ephesians chapter 11 to 11 and 12, kung saan sa Cebuano o sa English. Therefore, remember that formerly you who are Gentiles by birth and called uncircumcised by those who call themselves the circumcision, which is done in the body by human hands. Remember that at time you were separate from Christ, excluded from citizenship in Israel, and foreigners to the covenants of the promise, without hope and without God in the world. So, kung atong tanawin sa una, atong makita din ang atong outline, no? Sa atong outline. Maging mo tag short survey sa history sa mga Hudyo para kasabot ta kung sa ang nagpasabot na tinuli, circumcised o dili circumcised. Ikaduha, tanaw na to ang difference between Gentile and a Jew. May mo na rin nato siyang last na lang. Kaya mo siya summary. Kaya makita na to nga dili sa atong teksto, ang Gentiles may gitawag o uncircumcised, dili tinuli. O ang Gentiles, tungkol kay isla tinuli, layo sila, separated sila sa Ginoong mga si Kristo Jesus. Dili sila citizens, so was lagi garantiya citizenship in heaven. O mga foreigner sila, mga foreigner, langyaw sa promise sa Ginoo nga gi-offer niya sa mga Hudiyo. So makita na to unsa pag yun nga ang tanan gi-declare sa Ginoo nga makasasala. Correct? Kung nalayo ka niya. Pero early on, no, 3,000, 4,000 years ago, ang Ginoo naghimo nagmakatawhan, diin pinili niya, naghimo na niya ang tanan nga maduol siya, makailas na niya, naimustag iya kabanay na, nanas na passport na doon sa langit, mga katawhan na higipili sa Ginoo. So kitang tanan, kitang mga Gentiles, kaya di matahudi, tanang tao sa kalibutan, Hudiyo, Gentile mo ka, mas ut-ut o mas grabe ang atong kahimtang kaysa mga Hudiyo. Yes, mga board ka, makasasala gyapon sila, pero dipili sila. Gipunit sila. Gitagaan sila, di mo silang lahi ng mga katawhan. So magkaingon yun ka nga, kitang mga di mga Hudiyo, bilang pango ang ilong, wag kita. Amen? So mga parang ako, dapat mo tamang na sa tanan na itong mga confidence, pagsalig sa kabuligon. Mga nga, kung makita lang nato kung sa takabati o kung sa takahugaw, then makakatawhan dito na kung ikaw paminaw mo, mas pobre pa kaani niya nga nagadawat na sa mga grasya sa Ginoo. Ya ikaw pobre kay kanya, i-elevate ka sa Ginoo, ikaw ang tao nga usa ka mapasalamaton kaysa niining tawhana. Amen? Ikaw nga mas wa gyud ya gihimo kang pareha ani mga tawhana.
kung sa iyang kaayo, mas mapasalamaton ka, mas muday ka, mas musilbi ka, mas imo siyang ipataas, ug buhaton imong tanan. Aron lang yun ka makabayad sa imo, sana sa atong Cebuano o sa mga Pilipino, utang kamo buton. Amen? So I hope nga kanang atong usa ka mga, sabi na siya, gawas nga tradisyon, usa ka kustombre, ang utang kabubuton, dili lang na nato i-practice sa tao, kundi una sa tanan, ihatag yun sa Diyos. Pero kung ang atong utang kabubuton, mas sa tao, mas mulabaw pa sa Ginoo, ay, luwi kay ta. Kaya dili ka kamot sa langit, anak. Kaya naman, gihimo na itong importante ang tao kaysa Diyos. So, a short history sa mga Hudiyo. Ang libro sa Genesis, nihatag na ito niini nga story, love story sa mga Hudiyo o sa Ginoo. Wherein sa ilang love story, kita utang tanan maka-learn, maka-kapunta sa ilang sayop kung di sa nato buhaton karon. O nga makita nato nga ang gugma sa Dios kaniadto karon sa mamabot the same. Kaya na tayo, Ginoo nga the same yesterday, today, and forever. So ato makita, balik ta sa Garden of Eden, sa duha ka tawo nga gibuhat sa Ginoo, una si Adan and then si Eva. O tanang katawan hangtod karon nagagikan ka nila. Apan hibawan sa nato na sa dihang nagsanay na ang makatawhan, ang human race o kita mismo ni-increase ang atong pagka-yawanon, pagkadautan. Makita nato sa chapter 6 verse 5. Basahon na po, may sunan. Nagsulti. Unya, nakita 6:5 to 8. Unya, nakita sa Ginoo nga hilabihan kadautan sa mga tao sa kalibutan ug kanunay lamang giad ang ilang gihuna-huna. Nagbaso siya, nagdibuhat niya ang tao diha sa kalibutan ug nakapasubok kini kaniya. Busa niya siya, laglagon ko ang tanang tao nga akong gibuhat. Naglagon ko sa ang tanang mga mananap o mga langgam, kaya nagbasol ako nga gibuhat ko sila. Apan gikamot ang sa Ginoo si Noe. Okay? So, sa pagkamot sa flood, ang nabilin nga family, kinsa na lang? Si Noah. Okay? So, kung nanaw ninyo ang sila may nabilin, kasi sila naman ito sa Ginoo, kung nagsabuhat sa matarong. Kung manong ikamutan siya sa Ginoo, kasi tanang tao ng ilad gayo, siya radyo'y nagtarong. Siya radyo'y ilang Ginoo. Siya radyo'y simba sa Ginoo. Okay? O gikan sa tulo ka anak ni Noah, nag-usab o populate ang kalibutan. Isanay na sa ang kalibutan. Kung gikan niya punta niya dahil ng iba, isa man nga tulong anak ni Noah, si Ham, si Shem, si Japheth. O ang linya ni Shem ang gipili sa Ginoo nga mogawa si Abraham. Nga din, kinsang amahan o kani sila sa Abraham sa mga pagano, wasa kailang Ginoo. Okay, mga pagano biyang tanan sa unaw kay mga Hudiyo. Kaya nagtokta ni tanang tao is the same category, Gentile or Gentil o pagano. Okay? Pero tanang mga pagano, nipunit ang Ginoo. Nipunit niya si Terah. Pero ang iyang anak may iyang gigamit na si Abraham nga mahimo tao nga musanay sa usa ka nasod nga gitawag nato karon og Israel. So si Terah, tulo ka anak, si Abram pa siya sa una, Nahor o si Haran. Pero si Abram ang gipili sa Ginoo. Kasi makita din natin sa mga family. Magtabi mo kung ikaw ang born again. Paminawan ni kung ikaw ang nag-born again, dako kay plano Ginoo mo sa iyong kinabuhi. Ug dapat imo na i-embrace ang destiny, ang imong ugma. Destiny ba? Marami ka mystery of destiny, no? Basta love, no? Ay, destiny kami nga kami yun. Pero ang diya sa Ginoo, murag, what a destiny. You're destined to love God. You're destined to worship God. You're destined to serve God. Una sa tanan, pang Ginoo ta nang gibuhat sa Ginoo mo kita patuloy to kay last week, di ba? Nanong mo ta sa Ginoo.
Himaon siya, himayaon siya, kung maglipay ka, diha ka niya lamang. So, balik ka. So, si Abraham, gitawag sa Ginoo, o makita natin sa Genesis 12, please turn there. Genesis 12, ang tawag ni Abraham. 12 to 1 to 5. Ang Ginoo mingon kang Abram, biyai ang imong nasod, o ang imong mga paryente, ug ang balay sa imong amahan, ug lakaw ngadto sa usa ka nasod nga gipakita ko kanimo. Unsay tawag niya? Okay? Usugod sa usa ka tawo ang Ginoo, nagtawag siya nga malahi lagi ka. Sa to pa, sa dihang tawgon ka sa Ginoo mga igsuonan, dapat ang imong identity sa una erase na. Mao ni ikaw, erase na. Ano man? Bago naman kang identity, ni Kristo naman ka. Tag-iya naman ka. Okay, so makita na to even sa daang tugon, sa daan ng testamento, nga ang pamaagi din sa Ginoo kung tawgon ka, is really, ma-erase yun ang imong kinsa ka sa una, kay umulong ka niya to who you are, and whom God wants you to be. Kung saan ka sa Ginoo nga mahimo kang lahi na klase ng tao. So, Old Testament and the New Testament are the same. Naghisgot ang Old Testament, unsa yung dapat i-reinforce diri sa New Testament, unsa yung dapat lahi lagi ka. Lahi na imong daan nalaktan, lahi na imong pamaagi, lahi na imong kinabuhi, imong lifestyle, lahi na. Kung inani ka sa una sa imong daan kinabuhi, lahi na na. Kung gastador ka, karon di kayo natihi ka. Kundi, kusog ka mo gasto para sa ginarihan sa Diyos. Kung pugihan ka kayo, mo namang labang sa mga katawan, kinato karon pugihan ka mo tabang para sa kausa o sa mga katawan sa Diyos. Focus na nimo naman, lahi naman ka, biramang ka, sa Ginoo din medyo kung mamataya sa nila. Nang sa additional ang Ginoo ikawali. Biyay ang imong nasod, imong parinti, o mismo ang balay ng iyang family, ang amahan ni Abraham o ang iyang mga relatives. O muadto ka sa nasod na ipakita ko kanimo. So, knowing these things, mga igsuonan, importante kini nga matay up nato sa book of Ephesians. Sa dalingon ng Ginoo nga, it is by grace you have been saved through faith, and this is not of yourselves, dili na inyong buhat, para way magpasigar mo, aron magbuhat mo. Kung mga may buhat nga gitagana na sa Ginoo kaninyo, kani ato pa. Kani si Abraham, ang Ginoo magana ba siya ba namatay ang tanang mga tao din ha, isip pa ba siya gunahuna na tumatay na nila yung sao nila ba kisa may akong buhato na ni. Nagana pa ba siya? Nagana pa ba siya na kisay mga klaseng tao nga buhigugma niya? Nung kita siya nga kani si Abraham, o si Abraham, bisan pa nga pagano siya, wapad siya kailang Diyos kay simpa din siya mga Diyos. Okay? Mga kanahan, sabi sila. Apa nakita niya na kaninang kasing-kasing, nangita o tinuod niya Diyos. O for, most likely, kani siya kita sa Ginoo, nakanituhan na before, di ba, Ephesians chapter 1, sa itong pagsugod ka ng ini, ipili na ka sa Ginoo nga wala pa ka, wala pa bata ang kalibutan. So, mag-ingo lagi ka nga, kung ang Ginoo nagpili na nimo, kung dasayod na siya, nga you will likely embrace Him. Yan, embrace na kaniya. Ayun pa mo. Ang biyaan man mo ang Ginoo nga nagtagana, nag-indot kayo mga kinubuhi. Ay, buhi. O ayaw sa guli nga nagpupunta sa Ginoo niya, duwa-duwa niya punta sa kalibutan. Kaya natin kamay. Lord, napapitag yapon ko Ginoo. Hindi mo pala po din. Napita ko sa kakamuti ha Ginoo, pero ka naglawas mo, tananin mo, body, mind, soul, is naging mas kalimutan. Napatali 10%. No, God said, love me with all of your heart, mind, soul, strength. And that's being a disciple of Jesus Christ. Ihatang mo ang kanan. Dili ka partial. Partial ka Christian, iba mo ka sa Islamic. So, pag-iwa sa Ginoo na hindi nga, hatagan ko ikaw, daghang kaliwat, at mahimo silang dakong nasod.
Pananalinginan ko ikaw kimon kung bantugan ang imong ngalan aron mahimo kang panalangin alang sa uban. Panalanginan ko atong magpanalangin kanimo, apan tunglohon ko katong magtunglo kanimo. Pinagi kanimo panalanginan ko ang tanan nga nasod sa kalibutan. Ug sa napaygo nag 75 si Abraham, mibiya siya sa haran, sumala sa gisugo kaniya sa Ginoo, ug mikuyog si Lot kaniya. Gidala ni Abraham si Sarai nga iyang asawa ug ang iyang pagumangkon nga si Lot. Ingon man ang tanan niya katigayunan ug mga ulipon nga ilang na panaiya dito sa haran ug migikan sila paingon sa yuta sa kanan. So pagtawag sa Ginoo, naidaghan ngani sunod ni Abraham. Sunod iyang asawa, praise God. Nagsatanong Ginoo nga gitong si Sarah. Sunod sila at iyang pagumangkon. Amen? O kauban niyang mga sulubuon. So makakita ka nga, kani si Abraham, isa sa iyang wala pa siya Diyos, he's a man of influence. Makaka-influensya siya. Ato pa na siya integridad. Kung na kay integridad, tao ka nga dili magpakling-pakling, yes ka, yan no, di ay, no ka, yes di ay. Yan, pero may gano'n, sabi, saan ka, yes ka, yan no, ay, maybe magbito. Ilan. Kaya dapat, disidido ka sa tananin mong mga gibukat. Kung disidido ka sa sala, dapat disidido sa tamubiya sa sala. Mo kayo manglayat o bintana, muhimog bisag unsa para lang sundon ang kasing-kasing nga nagsakuban sa ngalan na gugma apan kaulag ko diay. Ug sa dihang diya nata sa Ginoo nga iyang gugma gihatag man kanato sumala sa Romans, Book of Romans. Gihatag na niya nato nga nung di man ka mubaro, mutindog, mubiya o mutalikod sa kinabuhi nga walang kadulungan. Labawan sa sala nga mubira ka nato kailan sa Diyos. So, mo ni mga butang nga igsunan nga atong nakita kang Abraham. Kung makita nato din sa atong next nga highlight, ang promise sa Ginoo to Abraham. Unsa siya? Himuhunti kang dako nga nasod. Okay? Panalanginan ko ikaw. Ako gimungalan nimo bantugan. Mahimo kang panalangin. Kung akong panalanginan ang manalangin nimo, apan tulungon ko ang manalangin mo. Kung ang tanang tao sa kalibutan, mapanalanginan tungod nimo. Wow! Ya kung ganahan kung mukha na ni pero itayak na na kung gamay, just for you to understand. Kung nahimo kang anak ni Kristo, okay? Then sa ito sa patriarchs o sa mga nagkauna pa nato ng mga Kristohano nahimo kang anak usab ni Abraham. Magsagdili ka Hudiyo o kay nailana ka sa Ginoo, nahimo kang kabahin sa mga panalangin o mga saad sa Dios ni Abraham o sa tanan nga mutuo sa Ginoo. Pinasikat sa paglakaw ni Abraham. Nahimo man ko sa Abraham, nahimo siya kung type of Jesus Christ. Nagsunod din siya ba? Wag siya pakling-pakling, subay mo siya. Makita na to kay human siya, lagi siya mistake gamay. Makita na to later on. So, kung tanawin mo magsunan, ang Ginoo ni promise na nimo, sa di pagkakudiyo. Okay? Maglalagay ko ninyo na ang program sa Ginoo was the Jew. Butanis dapin ng mga Hudiyo. Nari siya sa mga Gentiles. Pinagi sa mga Hintil, yung tukod ang iyang simbahan. Makita na ito chapter 3 sa Ephesians. So, ningon siya din nga, ikaw may mukhang bantugan na nasod. Magkagalaman ka na, di ka makimong nasod sa Ginoo gani. Nagsanay naman siya lain. Pero kaning number 2, i-bless ka niya, may mukhang great, may mukhang blessing, ya i-bless ka, ay bless niya ang makigamiton ni mo, mukontra ni mo, mudawat ni mo, tulungan sa Diyos. Kana lang daan, na ako'y protector, na ako'y magkagahong na Diyos nga mulaban ako, bisag, diba, daghan kayo mo binuwang na to, yan sa'yo, muna patay kwarta, nasigisa nagpangiha. So, huwag tayo kwarta, di lang tayo kiha, gawin nagkapoy kayo, siga tukorte, ya, usay pa yun, bato ka dito, ito, ang kuhan, ay, dismiss daw, saan ka na? Saan na? Visit? O, dahil ka visit kayo nyo, di ka pahabaon na,
Dito man dayo. So makita niyo isuna niya, your enemies. Bisa, ay lang tutukin yung kaway. Ay lang tutuki ang unaw-na ka ng sige panahon ninyo. Ay lang tanawa na sila sige binuha ninyo. Kaya naman, masukot kag sa dili, malarag rin na sila, mga wokta rin sa, ay buhat mo na ninyo na. In my life, I see that a lot of times, man ako, digit ko, usan yun na is digit ko makibatok o Kristuhan mo, bisa pagmura pa na siya o may plano mga Kristuhan. Kaya kung ko kibaw, siguro mo na siyang save o dili. Save na siya. So akong ipangayo ang tulo sa Ginoo. Correct? Hindi na mo sabot nga, nana ko sa Ginoo. Yes, so maglaka ako siyang tungubon, ako siyang binuangas. No. Talikod lang ka. Just like ni Jesus Christ, talikod lang ka. Mubiya lang ka ng mga taon na. Iklanin mo sa panimbalingon. Kaya na naman, ang ginooray mo, bows, because God says, vengeance is mine. Most of all, may mo kang blessing. Di lang sa mga imong pamilya, mag-blessing ka sa, bisag asa kay butang sa Ginoo. Do you understand may mo kay Ginoo blessing? Okay? Ay na kung nahadan ang kwarta. Ang blessing is malindot o balik ang inyong relasyon. Kung wala ka sa tan, ikaw na lang. Ang blessing na unang para na ko ihatag sa Ginoo nimo is ikaw ang tao, di na kay kang affected ang problema. May problema from anak ka, ang akong tanong ko sa problema is like this. Ano, kung naan ka sa Ginoo niya, protectionan ka niya is, isod ka murag bubble, pero kani ba, butang talang ako yung murag cage din nga din ninyo makita. Okay? Takong ninyo, naman din ha. Pero when mo abot ang problema, pagkita ka, na ang tao, maguling mo niya, kasgatan ba tao, super pa ka, nanawag pa ka, kasabaan pa ka, whatever. Pero the fact is na dili na sila dyan maka-igok ni mo, kaya naman, na may invisible shield din ha. Yung sa usapay, nautan nga, ganahan lang buhaton, di magsakabuhan nga na. So, first, bago lagi kong born again, pagliko na kugikan sa kulon, yung liko ko ng iskina, kang primerong gaysano din ha. Yung gaysano busitas pa na siya, kaya go naman sa liko ko. Pag liko na ko, alam sa siya, pag anak sa lalaki, na dato ba siya na tao, akong motor, anak sa iyang, pag ikaw na yung na-touch ba, pero ay siya na igo nga, matumbas niya. Kabuang! Nipos siya. Wala siya tanapos. Iyan ako sa kalungon. Kapag anak ito, isigan ako sa kung pag-anak, hindi mo lumay kayo kung anak, isigan ako mata. Pinashock mo sa doon siyang reaction. Diba yung siya yung mga, saan ka na yan? Gaya pa na argument o na pa na mo. Wala siya, kaya siya, ikaw! Di ako makita dahil na, pinod, yun yung sulpino. Na mo manalipod ka sa imo mga katawag. Liko, sir, go yan, liko ko, sir. Unya, sir, ano ka na? Di ba ka pwede mo liko? Kung di sir, go. Kaya, sir, dapat ikaw sa tanaw sa gano'n. Kukuha kong tanaw yung sir, go na ka. Bam! Ang nag-sir, kita di ba yan ka mo, ganahan na di mo, walok na ko, dito siya ka walok. Binatag yung mamay, pagkana, binatag kayo. So, these are exercises of God's grace. Kasi makadungog na ini, kanang abiliana, o kanto ka sa pelte, kung sa akong nanan. Kung diyan kayo kung sigsuri-suri, sabi niya sa Ginoo, yahan ko, tuka na kayo kung kapoy kayo kung gabi, napakoy daghang trabaho, nag-coach pa ko ato, etc. Nag-eskwila pa dyan ko ato. So, ini ka-drive na ko, magpiyong-piyong na dahil ko, anak. Ikamata na ko, na ko dapat sa pelte. Sinundo na dyan ko, dako dapat sa biliana. Yan na ko sa pelte. Kapag may stoplight sa una, diyon sa nakaparabot din kausa, kaduha, mga katulog, dito tingali ko, 4 na times na. I-deliver na kasi ginawa ka na tumba. Ano man na? Again, God's. Pakita niya, ako magkunakumanin mo, hindi mo imuhat para ako. So, nakuban ko mo, di ka pasagdan, di ka biyahan. So, these are things. Nga, kung tuo lang yun ka sa Ginoo, plus yun ang Ginoo. So when it comes to enemies, no problem. So para na ko is, nani mo ang joy, nani mo ang peace, nani mo ang gugma. So kung sa pa ng tao, kung mo kalibutan, you will never be affected. Kung muto ka. Pero wapol ganyan atong pagtuo,
Kung tas Pedro, lakaw na matagdagat, kaya kung katulog asa kaunlod. Kaya ano man, itanaw naman siya sa dapuking bawat kadungong nila, imbis mo tanaw siya ni Kristo Jesus. So, in his course of time, after 10 years, what is Abraham? Ano man, kung siya anak, nila siya bata-bata si Eliezer. Hindi ko na ginawa. Dili Abraham, dili si Eliezer. Mga anak ka. Okay? So, 75 si Abraham, nakita ka, sa pila na edad niya, nga dati nagbalik ang Ginoo. 10 years after, kaya nakakita siya ng kasing-kasing na Abraham, buong nakaayon. 85 na siya. Okay? So, basahan na ito, chapter 15, verse 1 to 5. Umani nila kakita si Abraham o kananawon, ug nanungog niya ang Ginoo nga mingon kaniya. Ayaw pahadlok Abraham. Ako ang imong panaipod. Hatagan ko ikaw dako kaayong ganti. Apan si Abraham ingon, Ginoong Dios, wala ko'y anak. Busa saan ko man kanang ganti. Ang buktong kong manununod mo si Eliezer na taga Damasco. Kaya wala man ako hatag, wala mo man ako hatagig anak. Ang makapanunod sa akong kaptangan na usta sa akong mga ulipon. Kaya dadungog niya Ginoo nga mingon kaniya pag-usap. Kining ulipon na dili maoy makapanunod sa imong kaptangan, kundi ang imong gayong anak. Gidala siya sa Ginoo ngadto sa gawas ug giingnan. Tan-awa ang langit ug ipha ang mga bituon. Kung makaihap ka ba? Makabaton kang mga kaliwat na sa makadaghan ni anak. Dito si Abraham sa Ginoo tuon ini, bisig siya iharong sa Ginoo. Uy, sunan, wow, ang kinabuhi niya Abraham, na ginogay ko niya, dalawang ikaw ko sa kanasod. Sige, siya balin-balihin. Kaya hindi man ang Ginoo, dili ng lugar, mag-tent-tent lang ka, tulda-tulda lang ka. 10 years, asa maning 7 ka mga panalangin mo, Ginoo, mo gisulti na ko. Basta Ginoo ko ni Abraham, gisuwat yung Ginoo niya, o gimemorize niya kay Michael siya memory. 10 years, wala pa niya po. May sunan. Ilan mong katoy sige mo? Na para ninyo, wag yan puniswag yung kinabuhi. Ang pangutanan niya na pareha pa mga Abraham. Kaya ginawa ang problema niya. Pero 10 years, una pa nibalik ang istorya ang ginawa niya. Ang panagpadayon siya, kung lapaw-lapaw ang mga lugar, lutaa, mawabalik kami. 10 years. Ang ato mga problema, kita ganyan ko magbuot sa Ginoo. Ang Ginoo mura gihapon siya o ATM. O kita may 9-1 Jimmy siya. Mugawas ka, bumuhat ka niya mga request. Under na to Ginoo. No. Siya ang tagiyan na to. Siya ang bayad sa akong mga sala. Siya naghimo sa sakripisyo. Siya nagpakauawa lang ka na po. Bisan pa tani budhi pa niya kadagan ang Ginoo nga kulit talikod na to. So mga gigsunan, this is an example unsa ang paglakaw ang pagtuo diha sa Ginoo. So mo learn ta ni ini ang mahal sa tanang nasod. Nga gitawag og Abraham nga later on Abraham. Kung yun sa niya paglakaw diha sa Ginoo. Amen? Then, sa chapter 15, verse 1 to 5, ay, ang asawa nilugnot sa promise sa Ginoo, di nakapaabot atong lilion sa 15. Kumanili nakakita si Abraham pananawon 16, 1 to 4. Si Sarai, asawa ni Abraham, wala maganak. Apan siya may babaeng ulipon, ngahit kuhanon nagingalag Hagar. Mingon si Sarai kang Abraham, nakita mo nga Ginoo wala mo tubod nga manganak ako. Busa, adtuang ako ulipon o pakihilawas kaniya, basin pag makabaton ako anak pinagi kaniya. Abraham kaliwat ni Adan, usay sukis asawa sa Midayon. Mga bana, ayaw ikaw. Labi na kung kamo nakibaw pa, mas ligon ka pagtuo kasi mong asawa. Kaya ikaw dapat ang leader sa panimalay.
Ganyan napalpak si Abraham. Tanawa. Busa ni uyon sa Abraham sa gisulti ni Sarai kaniya. Kanya gihatag ni Sarai si Hagar kang Abraham aron mahimong iya asawa. Tanawa siya naghatag, gihatag ni Sarai si Hagar kang Abraham aron mahimong iyang asawa. Putli untay lang kaminyon ni sila ra gyud ang duha. Gitagaan ni sa asawa kay di mahimong walay anak. Kaya kung ulipon niya kay iya mang yang PA, personal attendant na niya si Hagar, na para niya loyal kaayo, na para niya di mausab kung mahimong asawa, quote-unquote asawa ni Abraham. So, tanawa, 4. Human si Abraham makigilawas ka Hagar, nagmablos si Hagar. Sa pagkasayod ni Hagar na nagsabak siya, nagpaggarbo siya, o gibiay niya si Sarai. So, imagine lang ka, ba't wala kayang tiyan, di na kayo siya may mistress out, ngayon, madam, di na kayo siya may madam ni Sarai. Kalipon niya siya. Ngayon natin ni Sarai. Nakita siya nga, si Abraham, pero may mato niya doon, saan man ako sa akong baby niya. Lang sige, uy, ano ba na, sikat-sikat. Ay, kon. Lugwa sa jealousy, green na kyung mata ni Sarai. Ang saan ni, ako naman yung murag lipo na niya. Ganyan sa Abraham, honey dear, si Hagar ba ka na, baliso pa mabarog, kita kung kaintiyan, paliw lang tagpuan, kasi sinisugo. Imagine lang kasi senaryo na usab. So, imagine mo ni mong anong nagpakarbo siya nga naman, ang attention ni Abraham sa leader sa panimalay na niya. Di parang niya is, ako na ron ang number 1. Kaya naman, ako magunay. Ano? Di ba? Makukutan ang liog sa bana. Sa mga bana, ayaw din ba mong pag-imo kang anak sila eh. Mga asawa, siguraduhan ko din tayo na pagampo kanunay. Para dili madali sa tentasyon. Amen? So, sorry. At this time, 85 si Abraham. Pagka 86 niya, si Ismael ligawas, nahimong firstborn son ni Abraham. Ngato ni Hagar. So, karon mo tanaw ta, kung kakuan diyaan sa 30 minutes pa. 30 minutes. Tanaw ka sa covenant of circumcision. Kaya mo na akong teksto ganina, di ba? Nga, nagsulti sa chapter 2, verse 8. 11 eh. Hinundumi nga kanato, kamo mga dili ako diyo makasasala nga matod pa sa diyo dili tinuli kay sila pud ang mga Hudiyo nga ingon man nga sila tinuli nag-ato pa ituli sa tao. So 17 sa Genesis 1 to 14 itong masahon. Sa 99 na panahon ni Abraham, napakita kanya ni Ginoo, ako ang Diyos nga labing samhanan. Pag masinugtanan ka na ko, kung ayaw pagpakasala sa tibok mong kinabuhi. So makita na ito din nga ang Ginoo ni forgive me, Abraham, nga murag ni waiver, murag ni natay o niyang pagtuo. Tuod yaw pa siya anak na din, kung nagatiguang ba siya maayo. Kung sa mga Ginoo ni Saad ato, a year ago, wa man gihapon. Okay? Himuan ko ang akong kasabutan, tali kanimo ug kanako, ug pasanayan ko ang imong mga kaliwat. Kunya miluhod si Abraham, dito ko ang iyang naong, ngadto sa iyo kaumingon sa Dios. Kini mao ang kasabutan himuon ko tali kanimo kanako. Isaad ko na mahimo kang amahan sa daghang mga nasod. So gi-reinforce sa Ginoo ang iyang promise ni Abraham. 5. So karon ang imong ngalan dili na Abraham kundi Abraham. Naakay gihimo kuman kay gihimo kuman nga amahan sa daghang mga nasod. Pasanayon ko ang imong mga kaliwat, pag-uban kanila mahimong mga hari. Mudaghan pag-ayo ang imong mga kaliwat, umay mo silang mga nasod. Tumanong ko akong saad kanimo, kung sumabot mo mga kaliwat, ingon nga walay katapusan na kasabutan. May mo akong imong Diyos o sa imong mga kaliwat, gihatag ko kanimo, o sa imong mga kaliwat, kining taa, diin usa, ikaw, karon nga langyaw. Na di mo kyuta sa kanaan, mainyo sa dayon, kung mahimo ako nga inyong Diyos. So, makita niyo mga resonance sa iyang faithfulness ni Abraham.
sa iyang pagkamatinud-anon sa Dios, ang Ginoo naghinahinay og reveal sa iyang sa pag kani nga saad, kani nga sulti, ipamatuod kaniya, di ba? So, primero yung tawag, imo ikaw sa kanasod siya. Kani mo isuri-suruyan karon, imo yan ni. Alam mo siya nagsurusuroy, 1,000 square meter per ani. Nagsurusuroy siya ang lugar sa Kanaan. Nagsaasa siya nagpuyo. Dari siya sa Naga, doon na siya sa Barili, doon na siya sa pinakatumoy na ito, yung doon siya sa South, doon siya sa North, yes, East, sa West. Nagalana si Abraham. Yung kanina ito actually, mo na imo. Pero ano question sa Abraham, ha? Saan miluloya, saan makuha ni Ginoo? Magkadagan na ba na ko ng balay, tulda ko diri. Yung mga mag-imaayos, yung mga mag-init kayo sa akong ulo, sa init kayo mga tao nila, balinsad siya. Balinsad siya. Gihimo siya sa Ginoo, giumol ang iyang perseverance. Perseverance. So, I don't have any intention na mo sulti pag-ilari mga butang na God is leading me. Kung maghisbutan ni ini, doon sa niya pag-umol si Abraham. O doon sa iyang pag-umol nga nila, hukay sa Abraham sa tanang training sa Ginoo sa ihatag, sa Ginoo kaniya. Mawag niyo siya mo reklamo. Huwag siya may gawa siyang asawa, kaya sulusan siya sa asawa niya, sa ito niya. But in spite of that, ang promise sa Ginoo, wala na tangtang diha ni Abraham. O tungod kay matinud-anon siya, which is the key, we have to believe. Magdanang panalangin, nihatag sa Ginoo, maino. Muta na ko ninyo. Kadagan na ito, sa kagamay na bay, di kayo mubiya kay White House bay. Nadihay, sa ba, 100 sa mga, mura na magsakit, karangin mong, so yan eh, kanang TV. So may nadan sa inyo nga, handlok magag, White House bay. May kawato niya, pinakamilyon ang bilhin mo. Diba niya, trangka, in short, anong samanta? Labi tayo? Labi. Niya, usap pas kadagang labi, di na tama, may bawa kung saan pangamblis o ban. Kadagang naman yung gayong putahan. But ang liyabi sa Ginoo, sa iyang balay sa panalangin, sana pagtuura sa atong bahin, sila nagtanaw sa pagtuo silang maluluwas. Kita nagtanaw na tasagihin mo na, mas lesser ang atong ganing exercise o kung natay faith, gamay lang kayo man gibuhat ng mga ni Jesus Christ. Ug daghan na kay proof from Abraham hangtod sa atong panganahon nga ang panalangin sa Ginoo tumanong jud niya. And why on earth di magyapon ta mo niya na? Kung di magyud ta muhamok sa Ginoo, ug musumpay sa pamaagi. Ug magsunod para kay Abraham, Lord, basig imo mahal, lakto ko nimo sa kinabuhi, inani sa tulda o kay klaro, 10 years, 20 years, okay na. Basta ang akong manunod Ginoo, imo lang panalangin. Kung ginikanan ka nga di humad di ba sa imong anak, di ba mao na? Kayod na naman para sa mga anak. Pero gakayod sa mga butangan dili para Dios. Gakayod ka po na sa mga butang sa kalibutan na mahanaw ra na. Mo butang na yung permanent brother man, invest mo. Negosyo pa ni. Mo invest mo, hatag mo sa iyong puhunan, na sa Ginoo, sigurado na daog ka. Or kung sa anay man ano nakasigurado nga manok? Kisa man, Jesus Christ. Pustang kas kalibutan, may klaro din amo. Ang amo din ha, lapad mo na ko si Satanas. Di ba yun ang matag mo panalangin? Kaya tanang mo panalangin, nga naan niya, ikuha na sa Ginoo. Ganahan naman siyang pinahon kanya, uman mo sa Ginoo. So mga butang na may sunan na atong makita din nga, ang Ginoo tungod sa tungod sa paglakaw ni Abraham na matindanon kay siya, naghimo na siya kasabutan ni Abraham. Sa to kayo na, ako na itong natayang kontrata, Abraham. Klaro na yun eh. Okay, so, balik po ba sa asa na to? Sitting. Tumanon ko akong saad ganimo, sumabot mo makaliwat, ingon man nga walay katapusan kasabutan, may mo akong imong Diyos o sa imong makaliwat. Igihatag ko kanimo sa imong makaliwat, kining yutadi, dinhi, diin usa ikaw karon kalangyaw. Ang tibok yuta sa Kanaan, mainyo sa dayon, mahimo ako ang inyong Diyos. Ang Diyos mingon ka, Abraham,
Kinahanglan usab nga tumanon mo o sa umabot mong mga kaliwat ang kasabutan tali kanimo kanako. So siya, tuo kanako. Sabuta, inay mo mga kaliwat. Kila na mo tuman sila sa akong kasabutan. Kaya apil man sila ani. Now, muna isa sa mga butang may sunan, I really want you to understand. So, born again ka. Praise God. Kung born again ka, liko, imang, ilang simbang, liko, ilang iko. So, asa lang, may klaro. Kaya ginungat to, maring ginunta. Right? We left to ginunta. No, may sunan. Just walk. Isa kung sa ka, isod ang paagi sa Ginoo mo. Kaya remember this, wa lagi mahimong hilnig na athlete. Huwag grabe na kayo. Karang tao nga nga sikat karon, tungod ka nihatag sila panahon na ang ilang gibuhat karon. Tumanaw mo na. Pero ang Diyos di man mahanaw. Ang iyang i-promise di man mahanaw. Lubaw sa tanan. Kung sa'yo gipundar sa Ginoo para nimo, ang ito mong kaliwatan. So, kung ikaw na una o ka, born again, mao pagtinuod. Kung ikaw ginikanan, pagtinuod ka sa Ginoo. Kaya pinakanindot nga imong mapasa ang mahatag sa mga anak, mao gayud ang katigayunan nga gikan sa Dios. Of course, sila ang mupili, kahuman na mupili sila. Kung magpadayon ba sila sa Ginoo, dili. Makita nato din nga kaya mga nisanay na, nidagahan na kayo sila, mga pila na nga mga generation, gikan ni Abraham, supak na sa Ginoo. Gipaw sila sa Ginoo tanan. Pero na yung mga tao na gi-bless niya po sa Ginoo, hindi na rakot yun kaayo. Kaya nga naman, pipila na sa nang mutunin. Amen? Pero ang Ginoo mo, kung mo promise siya, di yun ikaw mo bitaw na hangtod ka, bisa ng Israel, daghan kay kontra. Bisa ng Israel, gamay siya nga nasod. Pero pinaka-prosperous na nasod ang Israel. O bisag atake o kapsag atake sa uban, di yun mapilpi. Ngawagtang sila nasod. For 1948, kung saan sila, dibalik na sa Ginoo isip sa kanasod. Sa may usa kanasod na nawagtang na silang yuta, ilang panimalay, tanan, yan ibalik sila na doon, yan nahimong ilang balik ang usa kanasod, ang usa kayuta. Iloy kasi makahimo niya na. Divine providence. That's God's power. Kaya mo pa mo siya nahuman. Yan pa manigi. Bunan-bunalan ang mga Hudiyo. Yan pa manigi. May naman sila nga, promise ako sa inyong katigulangan si Abraham, akong buhaton. Pero, tarong sa mo. So, may bisunan, kita na kinarong bata. Kaya kung ikaw gipili, in short para na ako, you are like an Abraham or Abraham in every family. So kung di ka magtinuod, imong gihikaw ang sumusunod pa ng mga henerasyon. Minyo mga kabili. In my case, I'm a single. But, ginulit naman siya, nakadagang mga anak. Hindi na ako lang mga isang kamana. Okay? Bili ko ng siya pa rin ha. And my prayer to God, even this, wala ko nang bukong mga bata, aming kung ang Ginoo, ang mga worker bitaw ni mo Ginoo, kaya ay natapasibaya sa kugyagyan Ginoo, isura bitaw kugyagyan Ginoo. Well, always remind them, usa na mo karon sa iyong pagsud, usa kagaan, usa kasayon, ay yung kinabuhi. Although, by faith, ihapon ako, kay mama yung hatang yung sweldo nga, natin kay sweldo by timil, every buwan, kung katibog karon sa manahan, naba, next week, wala ba, naba, waba. Pero, kung dito lang sa Ginoo, padayon, naawa, trabaho. Naawa, takta ang Ginoo nga, in-love kay kaniya. Yung Ginoo nagbuwang, wala. Huwag yung makuha ang Ginoo. So, mga butang ni Magsunan mo, we need to understand what God promised to Abraham is also true to us. So, kung ganahan ka nga mo na ganyan mo mga family, step out of faith. Labi na kung gano'n na yung ginoni mo, bubarog ka sa iyong kagunin mong tiil, uban ka na ko. Barog sa iyong kagunin mong tiil, uban ka niya, ayaw pagsalit sa isang isa.
sa ligiyang Ginoo. Kay Ginoo mugiya nimo sa uban nga naglakaw usab sama kanimo nga pilgrim ulang yaw nimo tanan. And together you will see, mo din yung bagong akong pamilya. Mo din yung akong bagong mariso. Mo din yung akong bagong inahan. Amahan, huguban ka. Basahan pa na po. Yes, ang kalaking anin niyo, sumabot niyong kaliwata, kinahanglan magpatuloy mo ninyo. Sukad karon kinahanglan tulion ninyo ang matag lalaki, kung siya 8 na kaadlaw. Lakip ang mga ulipon nga nataw sa inyong balay ug ang mga napalit ninyo gikan sa mga langyaw. Magmatuod kini nga adunay kasabutan tali kaninyo ug kanako. Deuteronomy chapter 12. Nagmatuod kini nga adunay kasabutan tali kaninyo kanako. Ang matag usa kinahanglan magpatuli agi timaan diha sa iyang lawas nga magpailan nga ang akong kasabutan tali kaninyo walay katapusan. Ang tanang lalaki nga dili magpatuli kinahanglan hinginlan kay wala man siya mutuman sa kasabutan. So, unsa man ni siya? Okay, 5 minutes more. I-take ko kung sa 5 minutes, okay? Wrap up pa rin nila sa pangulutan. So, ang covenant o kasabutan sa Ginoo na nakahimo sa mga Hudiyo na pinuli sumala sa sulti ni Pablo dinhi. Now, I don't have facts kung ano sa adyo na spread out sa ibang kalimutan ang pagpatuloy sa mga laki. Ay mo man that's a human circumcision. Kaya ang kanang pagtuli sa mga kalakitan sa mga Hudiyo at that time, nahimong kasabutan sa banay ni Abraham o sa maabot pa mga henerasyon ni Abraham o kali sa Diyos. But, next week, explain ko ninyo nga ang pagkatuli sa kasing-kasing mao kayo ang gipangita sa Ginoo sa matag usa nga magtotoo ka ug dili kinahanglan kana nga klaseng pagkatuli ug i-practice na karon sa almost everybody or the whole nation matingali because nakasabot sila nga cleanliness ug sa katao labi na sa intimacy sa mag-asawa sa banao asawa. So, makita na ito may isunan na one is ako ng summary. Ang unsay isulti sa Ginoo matuman. So, kung unsay isulti sa Ginoo, kaliat ko ni Abraham. O kita na yung matang descendant set or sa descendant kagikan sa ni Abraham kung mupili na ni Kristo Jesus o maglakaw niya ang tanang panalangin nagipanalangin sa Ginoo. Nagisulti niya na ito ni Abraham. Imo. Sumabot na yung mga, nanay, klaro na dyan kayo, daog ka. Gijug ka, kaya gusta niyo kag-imo din. Kung kita pa ka sa kinagiro, kung lesyo rin para mag-ako. Para sa istorya sa Pineriso, nga, na hindi mupuli niya, o kinanglan, ang iya lang is magawas siya. Yung pilibaran, kung sa resort. Ay, okay na po. Kaya siya din, sige siya kuy-kuy. Pero ka siya kalusot sa pikas. Hindi kasi sigurado, kani siya ang iyang wall, kani siya kuy-kuy. Hindi siya sigurado. Kung buwan yung sulting niya, kaso siya, kung nakuy ko siya ng asa siya lusot. Kaya basi kalusot niya nga ito, lahi sa ditong prisuhan. Diba? Kaya kuy-kuy, maka-blindly, nakuy-kuy sila. Lahat, taas na dito, mauna dito na rin, mahapit-hapit ako, nagkatadungan ko na ng tao. Kusina dito sa prisuhan. Sumuho ni mga isunan, nga nung mo labor ka, nga nung maningkamot ka, nga nung maninuod ka, basta ka butang, may klaro. Nga ang ginuling mo, ako, klaro ko. Akong promise, klaro ni. Akong saad, tingin mo sa busab. Tingin mo siya. Mutan ako ninyo. Ang Ginoo mo kasabot, busab ang Ginoo? Dili, ang changing ang Ginoo. Pero ang tao, busab. Ya, kapilang ka naging mo kasabutan sa mga tao, asa sa pagwalingon, huwag nyo mong gituman. Itagahan. So nga mo, sige, magyapon ka, salig sa pagwalingon. Gusto ba mga tao, nakibaw na din ka ng mga tao mo?
So I really encourage each and every one of us. Ihatag ay mo tanan sa Ginoo. Di ka magansi. Dili ka maagansi. Every time you give to God, diba akong Ginoo, na siya kitaganan ng malindot. Kitaganan pa yung mas nila. Kitaganan. Kung tanaw sa kumalaw tayo pa ka. Amen? Amen? Amen. So, lamang tayo persevere sa inyong pagtuo, pagkigugma sa Ginoo. And sa maabot ng mga adlaw, you will see the reward of your labor. Kaya Ginoo lagi, manggihatagan sa Ginoo. Manggihatagan sa Ginoo. Makahimo sa paghatag sa bisag unsang mga butang ng kalibutan. Apil na sa inyong pagkinahanglan sa inyong kasing-kasing o sa inyong mga pangunahuna o sa uban pa. Kaya naman, Ginoo sa. You can ask anything in my name, and if you believe, naka-receive na ka. Naka-receive na. Amen? Amen. Thank you, Rick. Okay, Father, we want to thank you and bless you and praise you for really just allowing us to see more pinagi sa kinabuhi ni Abraham. Kagananon na aman na bro, mo labay kami. Ganan ko matuki mo na mo yung mga bukan na. Ano na mo masabtan. Kinilawm na pagpulutan. Hindi nag-awhag kagid na mo na magpanghikop yan ang galing. Bubuhat mismo mga may buhat kaya hindi tagana na kayo mo. Kung unsa na Ginoo nakadaganan wala pa yun makahibaw, please, amahan, tuloy sila. Una sa ganan ang pag-usab nimo sa among mga kinaiya, sa among mga kinabuhi, sa among panghunahuna, sa among mga pagbati. Ngayon ihimuon nimo nga susama si mga anak na si Kristo Jesus. So that's what we are, Christians. Dapat susama si mga anak na si Kristo Jesus. Aron sa inyo na kung ang among mga kinaiya na nausab na, then kung sa may gitagana nimo, kay greatness mo na Ginoo may mo maming lindot bilang sa imong mata kundi sa mga katawan usab. Ginoo dili nimo angkon sa himaya. Dili mo angkon sa pasalamat, dili mo angkon sa tanang pagdayeg. Bisag gamay nini kundi mayon ni tungod kay maayo buta na akong Dios. Nga naabot ko ni nga matang sa kinabuhi o naabot ko nga may langit. Nga Ginoo among ipasudayag o pasigado, ikaw lamang. Father, narampo ko, don't allow anyone to miss the great blessing, the greatest even blessing that a man can possibly achieve in his life and the life to come. Don't allow them, O God, don't anyone to go out na diling usab, ang ilang na kasing-kasing na ngayon sila magtinod na dito sa Ginoo. Kung ngayon sila tabangin kung Ginoo nga magtinod ko ninyo. Kaya naman din mo ang tanan. I beg of you, make a huge difference sa kinabuhi sa matagusan ni bata, patanoon na naman edad o Ginoo. You can. Open your eyes sa aming ganda. Open the eyes of our hearts, we will see clearly na kanyang mga butang, kalimutan ng mahanaw ra. Makawat, malunot, maupas, but not your kind of love and blessings. The treasure yung ihatagan is an everlasting treasure. So Father, I commit each and every one in this room to you, including myself, Father. Pero sa mga uman na wala din hindi ng whatever is the reason, we just commit that to you as well. Father, ibuang na natin yung tumaya. In Jesus' name we pray. Amen.